Ang sunod na tong buhaton part do, mao na ang pagpananghid. Magkuha tag permit gikan sa DNR aron mahakot na to ang tubig sa luway. Mao na labing importante part do. Aron matukod din ang dam. Pagkahuman, ipahimutan nila to ang mga tubo. Sa akong pagtan-aw part do, maguna ta sa schedule. Kini. Mao ni ang kanhi nga linaw sa lapirong. Dako kay no. Kani? Oo. Kadako ani? Puno ka ninyo. Uy, ngano kung dili? Correct. Wa ka bang hibaw? Nga bang giitan may mga engineer? Correct. Nianagid sa akong una Fermin nga malagmit ang maong sungkod tuagid sa suwid sa langog. Di kaya po na ito siguro dahil. Ang kining ato pamasi na gid. Aw, okay. Di sad ta makasiguro. Para ba ko yung dunggan Fermin? Nga ang langog ko no, tawan. Salamat, Mr. Nere. Pilo, ngano wa man uban ninyo kulikit? Ay, sa kanil. Kuntias pa. Di na moy. Para no. Sukway na mo. Huwag yung kayo kapitan. Ayaw mag-away. Kami lang diri ka may magsapot. Kami diri ka magkontakay na lang. Pero may away ba? Rodex. Paruhan na ninyo hap. Nga kung gimahayan, murag ilahan na lang tanan. Wa man lang gani ko nakigstorya ni Inday. Mura man in taon ka nagbinata ni Gaspar, uy. Wa man ko magbinata. May ubos lang ko. Kinahanglan kaming mga lalaki ang muso dito.